Hi guys, maduad lang yung tanan. Karon ra po ko nakalugar og video kay kuan. Sa pa kita gambra. Kanang aliwaras sa palibot. Magukong ligo. Kuan dari ka nang palis na mo agas ag tubig. Namutang kung kuan oil sa buhok kay grabe dihang buhok kagkag. Kuan dihang oil ka nang wa sa jay baho. Mineral oil. Di ba dyan dapat namutag oil kay init pero kay kagkag magang buhok. Para kabuhanghang. Wa na usog riban. Grabe, kainit dari. So, di na po nato kalimtan ng ato ang sunscreen. Mo din ang gamit. Siguro mga 1 year na ko ani. Or more than 1 year na. Kanina di hang gimintin nga hang gigamit kay ni Ajun ko. Inja, kuan si Ja ba kanang nay kuan lightweight ra bitaw si Ja. Inja, mura si Ja umabutang ka ani murag maka-blooming char, maka-blooming bitaw. Sa hara po ning kuan, hara po ning naobserbaran. Manang ganahan ko dani ni Ja nga sunscreen. Kuan Suki UV Defense Sunscreen. Kuan si Ja kanang dana po si Ja ang moisturizer. Inja, whitening. Ganahan na po ko dani karong panahon na jud ni jud ta magbutang og mga pang-protect bitaw. Kay labi nag kanang idaranata. Magkakuan naman ta, magka-milasma ako bitaw basta kanang makalimot ko di ko makabutang og sunscreen na ay kuan. Nama ko'y milasma gud pero kuan ra kanang nipis ra si Ja. Mosamot si Ja ug kanang di ko kabutang og sunscreen. Labi nag ma-expose tas kuan kanang init. So mao na mag kuan na jud ta magkugi. Bitaw no, nay time bitaw ako sa busy, makalimot kog pamutang og sunscreen. Inja, mao lagi na. Palimot-limot na makamilas naman na hinuon. Naisahay kay kanang tungod sa kabisi labi nag kanang manglabak ko. Dapat ganina pang kung buntag magbutang ingani kaso di mo ko ganahan mamutang na di ko kaligo. Sa mao ni sudlay-sudlay po ta. Bitaw sa tinuod laman no, tagsarga jud ko manudlay. Makahinimdum ko manudlay naman jud kog musimba ko. Nagalay sa hay mga tukog eskwelahan. Agang buhok harang pangkuon di ko manudlay, tapuan ko manudlay. Kay labi na ang buhok kay kalkag gahi sudladyon. Alam nang pugngan matukog eskwelahan. Why sudlay-sudlay. Bitaw no. Nga na jud ko. Kanhang tapuan manudlay. Karang sarap ko manudlay. So nag-check di ako na sa ngipon. Kaya hanang gi patanggal agahang braces. Sa wakas, natanggal na jud. Sa kuan, nanibag upo ko ba? Nga, wala braces. Sa kuan, makakaon ako mga gahi-gahi. Char, bitaw.
Grabing initag panahon. Ninja. Mingaw dari kasi Aliana nas kwarto na. Hi guys, madung hapon. Kalit lang nag-crave ko og Adidas. First time na magluto og nga ni ron. Atong suwayan. Kay naikag ko katong daytime nga nagluto sa nang hilin. Nalami man din ni adobohon. Mag-adobo taron. Taraga mo ang Adidas chicken feet. Adidas Aliana mo ka Aliana ang ipaitag chicken. Nag-craving so nga ni ba? Sukad sa katong nakatilaw bitaw ko. Sa manang hilin nagluto gipalutong imi. Lami man din ni. Ngani. Mga unta. Ay sa. Ay, di tayo ning. Pinda ka nun ay tayo ning ha. Nagbipatan. Favorite na mo kanta haday. O Diyos amahan, nakita sa tanan, ikaw walay rason na wili ka na mo. Simbahon. Walay rason na wili ka pagkabayan mo. Walay rason na wili ka na matidunggan o salamatan sa tanan. Imong kasawhan Guys. Para mo si Aliana. Nagkwanta na makakwanta magani ko nga baklay ra ko na ipa kanang imo palingkamot ay kwanta hira ta. So, parang kamot sa pag si Aliana, kuhaan nangandoy ko nung si Nanay, may partner sa silahan. Oh, nanong si Nanay man, siya naaman mi. Ali, Arisa, interviewon. Alisa, Aliana, nanong gusto mo kang si Nanay, may mahata di mo sa silahan, namas mama. Kay, Dapat ko yung sa una na. ha, nakainim ba si Janay sa una? Tay. Tawa. Sige lagi Nanay, nangandoy ko nung si Janay. Ha? Hindi naman. Masuk lagi tarik dan hampir yang bertarik dulu terus kami dia kalau ada makatubang dia nak magsubas taas tipid sa kulinti. Nay, bata. Ano pa ba kay sular for me? Kung sa Amo, ginagaan mag-solar. Para may depiktoso, di mo kuan. Para dito sa gibutan dito. Di lahiyama ka nang ibuhat sa kuan, di man mo siga. Siga may kailin. Bago ka makay di man. Kasi kung gusto ba? Naipaminaw sa man. Pamina sa Agwantahan na nangandoy ko sa nimo kay ikaw po kay natin sa una ay. Kumitay mo. nangandoy. Ang gatel. Lixian! Buka na ka? Pagka na, jog paglakila ka, makasakit na bas duga na maglakila. Di na nabitaw ka, nga na maglakila. Pantangin na direct ko sa Facebook o uban. Isa na, basahan na magingan. Nasa.
Tang-tang. Nice. Asa ba kayo minutos? Kung mita imong bread. Kung mita imong bread and butter. Imong bread and butter. Hinahinay nangita lain. Kaya di anam-anam nagtang-tang. Ang monetization. Monetization. Monetization eh. Mga lagi. Sa mga content creators. Content creators. Creators na wag tang huway igong rason. Mao lagi kuno og nagsaligtag income sa Facebook kuno mga taglain. Kay si Mita naghinay na kuno panangtang. Ako wa man. Kalingawon ra man ning hapon. Pero kuan na si Mita wala kasildo na purdoy na na. Nagpabalit ko cellphone na inom. Inuglana. Muli na miday. Kuan na ka na og bus buntag day kay masila man ka. Si Alian na kuan ag na schedule dani matuog. Kuan. Lunes sa gabi, Martes sa gabi. Kato Berkulis si Alian na no. Sa una siya. Diyan karon, Huwebes sa gabi, Bernes sa gabi, Sabado sa gabi, Domingo sa gabi. Upat. Bahin sa Liana di ay. Baik adlaw. Ada ni Lunes, Martes, Merkulis, tulura. Yung bati mo magbuntag na yun. Na di ka magkuhan day kay magkuhan na ni kay daghan pa kag tug sa bay kay sa dani tulura man. Ug mas gabi dani pagyapon ka. Huwebes, Bernes, Sabado, Domingo. Ato na ho. Kami nang tatay tayo. Mabuwag, makuha lagi sa tatay, babahin ko diyang nahuna. Nihilak mo ka na res na agi. Si Aliana res na agi. Nihilak kay. Nihilak ko no? Hindi na siya kay nabahin na kay mount mudog na ho. O di atong ay sa di sa kadog, kadi mas ay sa Domingo tis gabi ito matong hirak sa dito dito sa hiling kadog, dito tumura. Sinaji po nabuwag diyang nahuna. Ano ba ka umadin akong ay sa kadog? Ano to na ko na po na ho. Nasta. Lexian! Lexi! Na po isa ka mo body Lexi. Lexian! Hama ka? Nagkanggawa? Aw. Hama ka on. Hana yung suwan ako sa inunan. Na may sabaw nila oy. Saan mo na? Busy. Maduktin. Muli na mi. Hanggang buhok ko. Iuban ko. Jersey. Ang yatod si Aliana. Babay na siyang papa. Muli na mi. Ikaw na kaugma ha. Adi magpabutag din nanay ha. Good night, love you. Good na ka, kamuli na mi. Di nag-anas ka sa atin yung babay. Musinggit naman na siya. Mi, basta muli sa Liana. Mga anday takuan. Mga taog. Galang-galang. Galang-galang. Ay! Ito kahog. Naiman mo ka ang kagalang-galang? Ako, galang-galang. La, burnout mo ka na ron.
Parang lamiag kuan galang-galang. Galang-galang tawag dani sa mga pero kahibaw ko sa ubang lugar ilan ang gitawag og kabkab. Unja sa Mindanao man siguro gitawag nila og salbaro. Sa mga galang-galang. Ginahan ako dani dya kay kuan kanang naay nipis ra si Jaba. Na may uban nga galang-galang bitaw say makapalit ko kay kanang baga kandi si Jan nipis ra. No nang di siya makaumay kanon kay lahat tong baga bitaw. Jagahe kani kay humukman. Kuan ni hinatag dahil ni Ate Flodelisa. Diara ni Sabado. Okay ra man ni nga ning galang-galang. Ug dugay kanon basta isud sa plastic bitaw kay di siya madaot. Kanang naay crunchy gihapon basta lang nakasud sa plastic. Lami. Bitaw no. Kay nimdum ko sa ang kabataan sa una. Nga. Sa eskwelahan baligyan nga ning galang-galang. Lami po ning galang-galang basta pa nagsara.